Gidawat sa kanhi mga rebelde ug tipsters ato sa gipahigayong seremonya sa Provincial Capital's Governed Court niadtong Pebrero 8 ang ilang cash assistance gikan sa probinsyal nga panggamahanan sa Davao Oriental. 2.2 million pesos nga kinatibuk ang cash assistance ang nadunol ngadto sa mga benepisyaryo. Gidayeg ni 71st Kagitingan Brigade Commander Brigadier General Oliver Makiling ang inisyatibo ni Governor Nelson Dayang Hirang alang sa financial assistance distribution niini ngadto sa kanhing mga rebelde o mga tipsters. Sumala ni Brigadier General Makiling, usa kini ka manifestasyon nga seryoso ang probinsyal nga panggamahanan nga tapuson ang problema sa insurhensiya pinaagi sa paglantaw sa kayuhan sa mga kanhi rebelde. Si Vice Governor Ninyo Uy ang mitindog isip representante ni Governor Dayang Hirang ato sa seremonya o giyawhag niini ang ubang mga rebelde nga malinawng isurrender ang ilang mga armas ug mubalik sa komunidad aron makatabang sa kahapsay ug paglapo sa probinsya. 16 ka mga kanhi rebelde ang nakadawat og tig 100,000 pesos kada usa kanila, samtang 13 ka mga tipsters ang nakadawat og tig 50,000 pesos matag usa. Kasamtangang naka-enroll ang mga kanhi rebelde sa National Government's Enhanced Comprehensive Local Integration Program nga naghimo kanilag eligible para sa daghang pang-government incentives ug assistance. Sa ilang mga testimonya, mapasalamaton ang kanhi mga rebelde sa probinsyal nga panggamahanan ug ubang katimbayayong nga mga ehensya nga naningkamot mahatagan og nagkadayang inisyatibo aron mahatagan sila sa ilang mga panginahanglanon hilabi na sa ilang pagbalik sa komunidad. Giyawhag usab nila ang ilang kanhi mga kauban sa kalihukan, kinsa mga aktibo pa sa insurhensiya nga mobalik na sa sabakan sa gobyerno, sanglit hikawan lang sila og maayong kinabuhi. Una, mahuman ang ikaduhang termino ni Governor Dayang Hirang karong tuig, gipaningkamutan sa probinsyal nga panggamahanan sa Davao Oriental nga makabot ang insurgency-free nga probinsya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe!